Isa. Kanini ang kuan ba? Mag, magbaol gyapon. Okay. Nya, naam sa usa ka anak. Kuan laki. Ah. Karo kay nao ko man si Satanas sa una. Oh no. Ipon ko mas kalibutan. Ah. Na Satanas. Anto gani. Ano na Satanas na sa Kanang dong ugma kuhaon ako na imong anak. Ah. Nagbuol siya kay usara ko kabuking anak laki. Oh no. Usa na ba nang anang gabi na na sa usa o na nato ni day. Sige lang, mangita ra ko diyan eh, di ngadto sa bukid. Mo nagdala sa saka mo sa mga tanang klase sa balhibo sa mga mananap. Wa po kanang wa po siya kanang mga tagok sa kahoy. Hoy. Dala po puli. Ah. Sa day. Kini ni ang paghubo diha tanan. Paghubo diha tanan wa na imo. Wala, Ampay Junior oh. Oh no. Yang kanang imong buhok. Ah. Pagbuo na imong buhok kanang pinaana ba? Ah, pinato, Pinaana. pinato, pangko. Ya, mana? Sa yang gi ang katong mga ang mga kuan ang mga tagok sa kahoy yang gi panghapulas yung asawa. Oh. Lawas mo rin. Ya ang mga atong mga sinulod sa sako nga mga balhibos hayop. Oh no. Yang gipamutang sa iyang asawa nga rin. Mura nag Oh, naglag. Ay, nabayra na ka day. Sa moare man to si Satanas rong kadlawon dahil kukuhaom na itong bata. Oh no. Kining mag wa naman kay purol niya. Wala kay katanan. Pagtuwa di anang ato ang purtahan ha. Oh no. Pagtuwa di ang kanya imong buhok pinaanak ng rog ikog. ah, pina sulbong. Oo. Di pagka nana Satanas. Ayo. Nope. Na ko imong anak dong. Ah, ako Satanas musugot ko pero ilha sa nang naang hayupan na na sa akong kuan purtahan. Oh no. Siya siya og makaila ka kondisyon ta makaila ka na kuha akong anak pero og di ka kaila ah kaning ni ang di ka ka dili ka kuha sa ingon Satanas siya ah ikugan ako yung nagbuhat sa tanan ikugan sa siya. Ala, doon sa tanas siya. Sa maning mananapa nga, lalai maning balhibo. Ya, ya siya. Oo, siya. Nya usara man pug kabuk tango, nya uyon magba. Patay kalamis tango. Uyon magbaba ning napa. Usara man kag tango niya. Yang gihikap ang tango sa sa manan sa mananap. Ah. Humok man po niya. Oh no. Bastos bata. Ito ba talaga? Hindi niya. Isa, buto yun. Ya. Ay, may ito. Surrender sa tanan sa isa. Di ko kailangan ng manap ni Ulong. No, no, no. Baru, baru, baru.